Unsa gyoy unang itudlo kung mag-katekesis ta unsay pinakaunang itudlo gyud ngadtos mga bata? Ang kusga, ang pagpanguros. Bitanaw na to, kamao na ba mo tanan manguros? Ready, go. Na hinay man kayo. Usba, ready, go. Nangasuko man sad mo. Bitaw, salamat kay kamao na mong manguros. Og unsa may kahulugan anang cross? Unsa may meaning anang cross? Ang cross, ang kahulugan, pag-antos. Ngano man, kay niya ganitas kalibutan, di kita kalikay sa pag-antos. Nya kanang pag-antos, gamito na sa yawa, aron mahadlok na tang mosunod sa Ginoo. Mo na og mosunod na gaytas Ginoo, paantoson dayon ta. Magbinuotan ka dinis kalibutan kay mosunod ka sa Ginoo, aawayon ka, bugal-bugalan ka. Nya mosunod sa kas Ginoo, mutug-an gid kas tinuod, kulatahon ka. Kay ang gusto gyud kalibutan mamakak ta. Kinsa ninyo dinhi ang bakakon, taas ang kamot. Kanang mamakak ba? Mamakak. Kinsa man? Ayaw mo kahadlok. Kinsay mamakak? Sige na. Ayaw ba nahadlok mo isas kamot? Oh. Congratulations sa ni Isa atong pakpakan. Mahadlok kita usahay mutugas tinuod kay ngano man uwaw. Ingon ko kinsay mamakak. Wa gid ay ka pamakak. Wa jud ay nakapamakak kanang wa mo isas kamot, wa gid ay mo mamakak. Bisan pag kining gabrunda dire. Makak na sila, apil na ning na nagsutana diya sa tubangan, mamakak mangyapon. Nya tug-an sa tinuod. Adto mo sa inyo, ingnon mo sa inyong mama, unsa man dong, ikay nagkuha diri sa ikay nagkuha sa akong 100 pesos, diri raman to, nawa man pagsuod nimo, unsa man, mutug-an ka, dili. Kung ikay nagkuha, tug-an, aron malubagan din na imong dunggan. Aron mapilpilan din na imong kamot. Sakit ginoon. Pero kay nitug-an man kas tinuod, wa man ka mamakak, matud pa ni Kristo, mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang tao nga magsunod sa Ginoo, labi na gis pagtug-as tinuod, mahimo gina siyang magantos. Pero ang iyang pagantos, mahimong kalipay. Natagaan ta mog sampol ha. Elementary pa ko, bugo kay ko. Ako ginaangkonon, magsige lang kong kasiro, niyag pabasahon, hinay sa kay mo basa, pasuwaton, hinay kay mo suwat, akong gidawat ang akong pagkabugo. Moto pag high school na nako, magsige kog tuon. Hapit moabot og 12 oras ang akong pagtuon. Matog, tuon kog sugod, alas 5, alas 6 sa gabi, hangtod na mga alas 9. Matog dayon ko ikalas 9, mata na sa kog alas 3 kadlawon, tuo na sa kog kutob alas 5. Nya manglaba pa ko ngadto sapa. Kaon adto dayo eskwelahan. Way mo hatod nako. Usahay maglakaw pa ko, di man usay kadaghanan inig uli maglakaw kay wa nay pamliti. Mga duol 4 ka kilometro ang akong lakawon. Antos kayo, nya bugo pa gyud. Gidawat man akong bugo ko. Di sige kog tuon. Antos yung kog tuon, bahalaghang kay akong mata. Mata usay alas 2 ka adlawon, mata gyud kay magtuon kay bugo ra ba ko. Unsa may nahitabo? Pag first grading,
Na-appeal dayon ko top 10 sa among classroom. Top number 3. Suna nga na. Nya, pag-graduate ako high school, ako dayoy 5th honor. Graduate ko with honor. 5th honor, nya ako pagyoy. Pagpak yun mo. 5th honor. Ako pagyoy wing commander sa CAT. Sikat kay ko ato. Abot mga itong mga unom kabuk akong uyab na ko ato. Ang uyab sa high school. O niya, pag college, nidawat yapong kong bugo ko. Kinahanglan yun magtuon. Nakuha sa ko accounting, commerce accounting. Nahuman sa ko, nasa ko'y honor, magna cum laude. Kay bugo man. Ang kontag bugo. Nakaroon, lingi ako no na imong tupad. Ing na bright ka. Ang tanda ko no. Kinsa din ninyo ang nakamemorize na sa I believe in God. Taas ang kamot. Waadegin mo nag-memorize di ay. Kinsa ninyo din ang kanabang ko ba? Mito ako. Kasi nakamemorize ng mito ako. Taas kamot. Kinsay nakamemorize na sa amahan namo. Wow. Kinsay nakamemorize na sa maghimaya ka Maria. Kinsay nakamemorize sa maghimaya ka Rayna. Hail Holy Queen ba? Hail Holy Queen. Jotay na lang. Kinsay kamaunang mo ngadji og rosaryo. Ngoban, wagin mo isa. Na siya. Magantos ta para sa Ginoo. Aron mahimong kalipay ang atong pagantos. Pananglitan kamong mga anak, unsa may pagantos nga makalipay ang pagtahod sa ginikanan. Magantos yung ana, kay kung mutahod ka sa imong ginikanan, gusto unta kang magduwa, ingnon ka sa imong ginikanan, panglaba, panglimpyo. Biyaan ang duwa, biyaan ang computer, biyaan ang cellphone, kay mutahod sa ginikanan. Magantos ka, pero ighuman imong tahod sa imong ginikanan, unsa may sunod? Panggaon sa kas imong ginikanan. Makapangayo sad ka bisag unsa, iya sad nang ihatag nimo. Di ba? Di lipay na ka. Sige, supaka imong mamagpapa. Ayaw gyud kuan, duwa gyud mayo. Ingnon kang undang kay panglimpyo, duwa lang gyud. Di ba sunod ana? Piti gyud ka. Nalipay kang gaduwa, pero maghila ka ikasunod mga oras. Unsa pagilain atong antosonon? Antosa ang paglikay sa sala. Kanang pagpangaway na imangaway nimo. Unsa may buhaton? Matod pa ni Kristo, higugmaa imong kaaway. Di ra jud ka mangaway, bulihon ka, gugmar gyapon kaniya. Maghilak gyud ka, maghilak. Pero ang sunod ana, lipayon kas Ginoo kay mahimo man kang buutan, mulampos ka sa imong mga buluhaton. Pero mangaway ka, way siguro, makulatahan ka, lagom imong naong, mabalian pa ka, adin na hinon ka kapadayon sa imong tumong. Ang uban pagani karon mga dagko, mag-away, magpinusilay, maigong patay. Awa na. Human, away man. Lain pag yung sala, kanang kalaway, kanang pornography, naana na sa internet. Kinsa ninyo dinhi ang dili gyud mo tan-aw og porn, galikay gyud ana, taas ang kamot. Ay pamakak ha. Hibaw ra ba si Lord? Jotay ra kayo ang naglikay. Din alang ko mo paisa o kinsay mo kawat-kawat yung tan-aw ana. Unya,
Unsa may mahitabo kung dili ka moantos og likay anang mga porn, manganak yun ang babae nga way kasal. Makapaanak yun ang lalaki nga way kasal. Luoy kay mga bata, labi na yun inigkamabdos, biyaan dayos laki, mataw intawon ang bata nga way papa. Nya ang mama sad, musibat sad, ibilin sad ngadtos lula, na matawag yun, magtubo ngayong bata, nga wa siya kaila kinsa gitinuod niyang papa ug mama. Luoy kayo, mura intawag iro nga way tag-iya. Bunga na sa pagsupak-supak, sa sugo nga ayaw mo paghimog mga malawaing buhat. Muna likay gina ninyo, gilingay mong tupad, ingna, di kita mananaog porn, ha? Ingna ba? Di ta mananaog porn. Ana, Ana, lain pagyod nga angay antuson nga mahimong kalipay. Kana gyong pagsigig rosaryo matag adlaw. Ang tao nga magrosaryo kada adlaw, nya musimba kada Domingo, nya mangumpisal labing minos kaduhas o sa katuig. Kanang tawhana, kanang bataa, nindot kay nagkaugmaon. Kay kada nimo rosaryo, mukuyog nimo Mama Mary, mukuyog nimo si Jesus, ang God the Father ug ang Holy Spirit, mukuyog pagid nimo ang tanang mga santos. Ang yawa mudagan, mupalayo nimo. Kinsa ninyo dinhi nga mukumit, musaad, sugod karon, magrosaryo na gyud kada adlaw, taas ang kamot. Uy, taas ba? Wa mo kasabot. Usbon ako, kinsa dinhi ang musaad? Musaad ba? Kamong dili ka mao magtuon. Kinsa dinhi ang musaad? Magrosaryo na gyud kada adlaw, taas ang kamot. Kamong wa mo isa na miligro mo siyawa, wa kabot katunga. Kinsa dinhi ang musaad nga musimba na gyud kada Domingo. Daghan-daghan na. Kinsa dinhi ang musaad nga di na gyud magtubag-tubag sa parents. Wa kabot katunga. Kinsa dinhi ang gustong muadtog langit. Okay. Ang dili magrosaryo kada adlaw, ang dili musimba matag Domingo, ang dili sa tungosa, ang dili mutahod sa ginikanan, dili pagyud mangumpisal kaduhas o sa katuig, na miligros impierno. Gusto magkatang malangit, hala, adtusa ang pagampo, kay ang langit kalipay way katapusan. Muna si San Pablo, diri sa atong unang pagbasa, gikulata siya, gipriso siya, wa gyud moatras, sige lang gyud sangyaw, sige tuman, og ang resulta nahimo gyud siyang santo, tuan as langit. Gilas na lang lingi sa imong tupad be, ang di mo lingi maimpierno. Ingay imong tupad, I love you very much. Nagiing na ba? Ang imong tupad ba, ing na I love you very much. Na nganong very good. Nganong I love you man, kay gisogo tas Ginoo maghigugmaay. Unsa may sugo sa away, sa kaning yawa, away. Muna kanang yawa, imo nang balihon. Ang yawa ba nga pulong, baliha. Wala. Yawa, away. Wala. Ang Ginoo, paghigugmaay. Ang yawa, away-away. Kano sa aman, mag-away ang manag-uyab.
Kung magsigi na silang hinikapay, kay ag manag-uyab o maghinikapay, sala man na, sunod ana, away na. Labi na gyud magtinukhangay, to ana, away gina resulta. Kanusa man mag-away ang mamagpapa. Basta magsigig sinuguay, aaway gina, kayang nahigugma, dili na manugo, magsigi ra ginag-atiman, magsigi nag-alagad. Pero moingon na gani ang asawa, lungag to. Away dayon na. Muna, iniguli ninyo sa inyo, ingna inyong parents, I love you ma, I love you pa. Nya moingon na, pakong ng naong ni mong buwanga ka. Sige lang imo kong hapakon, ako lang ang antoson, aron mahimo ng kalipay. Kaya naingon man si Jesus, ang inyong pagkaguol, ang inyong pagantos, akong himoong kalipay. Imo lagi po silang alagaran. Mo na, malipay dayon ta.